Sun. Dali na. Sun. Dapat tayo ito. Mas ubos. Dali na. Diara ka siya. Diara ka siya. Dali na. Dali na. Eh, mga sabaan ay. Gagboy raba kayo mong tanan ha. Sabaan kayo mong tanan. Oh, di mo gawas. Di mo gawas kay gagboy kayo mo. Kunis-kunis kay. Dali na son, dali na. Oh, sagag pangihi. Sana jud utina jud son. Sagad ako patilis nang imong utin ha. Dili na. Dara ka siya, dara ka siya. Dali na. Dali na. Sana sige kanaw ni mo ay pagkaon diha. Diara ka siya, diara ka. Diara ka. Dali na. Dali na. Dali. Dali. Sun. Dali na. Dali na, up naman ta. Dali na. Diara ka siya, diara ka siya. Dali. Diara ka. Diara ka. Adto dito. Dere na kagdagan dito sa ubos. Nadlok ng mga tao nimo. Wala lang ka. Yung dagan na kag dito, dayon na kagdagan dito sa ubos. Mga hadlok ng mga tao mo dito. Sun! Okay. Buhi ano panagsa guys kay maburing rusik tangkal kugayan sige tangkal buhi ano panagsa. Ay! Para po maka. Oh. Paghinay. Pastilan. Anak maduga mo. Kinadam naa may dahan tubig anang ubos. Buhian ko sila panagsakay. Mainitan po. Importante po nila para mainitan po ilang mga kuan po sila gamay init sa adlaw. Kasi sila solds tangkal kanunay maumay sila. Gina. Sud na. Kalhal na ka oh. Pastilan. Anong anak man jud ka na dihang tubig sa ubos? Kana diha ay anong anak man jud ka nang kuan? Up na. Awa na yung kalaki oh. Ang gipundok ng kuan. Ang gipundok ning sagbot yung katag-katag. Ay pamunala na yung lubot son ay. Oh. Pamunalan ta mo ron. Dagko na lang yung lubot da. Sige. Kay mos og dagan. Suot mos inyong lungga ron. Dali na, suod na mo para ba ko lotok sudan na. Udto na, ito may kaon ron.
mga ugway sudan. Unsa naman po nang ikaon nimo siya? Unsa naman po na? Sila namang ukit-ukit anang bisag unsay ukit-ukiton kay lain ang tiyan siya. Kina, up na. Diri na. Maglagot ko anang mag-ukit-ukit lagi. Kina, up na. Gihangat na kason. Di na, up. Okay. Up na. Okay, up. Good. Oh. Up, di tagag something. Ay, dili na imuhang kuan diha siya. Dili na imuhang lungga diha. Kang Tyson na, dara mo are, dara. Dali. Ali siya. Ay, kung ina mo, alili mo, dali. Dali, naog. Dito. Yeah. Arison, dali, up na. Sakto ng duwa, sakto na. Sige na. Up na. Dili lagi na imuha diha siya. Dara imuha, are siya. Dara, dali. Ali. Up. Very good. Dali, ka. Sa. Nung sag tubig kay hangak ka. Huwag ayong tiil, oh. Son. Di pa ka mo up, son. Hindi na, up na. Sakto na itong duwa man. Nakapahimuos na mga duwa. Hangak na. Ali na, up na. Hindi na. Dali na. Oh, dara, oh. Daray mong katapat. Okay, up. Very good. Wait sa, ha? Pizza. Kaya bilang sa naman. Langak pa. Langak pa ka. Wait sa. Mas siya. Tagaan nato. Na. Si King. Dili na to tagaan si King. Looy pud si King. Dili na to tagaan. Ang tubig naman, ha. Ay, walang hurot. Wala siya. Ay, wala. Wala son. Hurot na, mama. Wala. Man. Ang tagaan si King. Hello, oy. King. Kaya sa ka, ha. Ana, lagi ka mangihi. Anang kuan. Lagi ba? Kaya ka. Hawas ng tubig. Mana? Tubig. Sun, yung tubig, Sun. Dito. Yung tubig, Sun. Hal ka. Very good ka. Anong tubig? Na. Bye-bye. Kaduwa na.